stress na kayo kung kinabuhi, squad. Di ba anak kay lulong nga mambabarang, squad? Na, Patabang ko, squad. Nga unta akong kinabuhi ba mahayahay. ayo ay problema. Nakuha ni, kanimoy. Unsa man na, squad? Ipahid nimo ni sa taong imoy kasuyaan. Inigpahid nimo magbansili inyong kinabuhi. Kana? Oo. Pagsyo ba, squad? Lagi. Sige, salamat ang Hindi ka squad. na sa kong lolo. Salamat kayo, ina kayo sa imong lolo, squad. Salamat kayo. Sige, sige, may problema. Lah. Dato. Muna kung gustong kinabuhi. May hapon. May hapon. Lah! Nakatingog na ko! Boss, may okay na ka? Nakatingog na ko! May hapon, man! So, thank you, thank you! Ha? Ha? Ano ka? Ha? Oh, ay, ay, ha? Amang po ka? Ha? Ay, kabala ka, inanap po na akong nagyan! Inanap po ko sa una! Ayaw mo pag inana kay wala mo kabalukin sa niyong katubang. Agay! Kaya babe, oh. Ma'am. Kanya. Ayun mo nakatunga. Kaya. Oh, babe. Kuan kay pagkaw na mo din ha. Sigig silpon, sigig silpon. Munang manapol kasi sirag silpon. Madaot niyo yung matag sigig silpon. Lo. Sigig silpon. Silpon. Bayot, grabe tong disco gabi eh. Pagkadagan po kayong pagkalalaki Dagang yun. Ay, isang uday. Nay, gwapo day, oh. Uy, bayot, wapo yun. Gani, pabatik na mo. Ha? Pabatik na mo. Kay? Aron na ibong nako, dili ni mo. Ay, gwapo. Bayot. Day. Gilaylay na akong baba, day. Hoy, hoy! Taysa. Nantawa. Hem, bro, capek ko buri ka. Oh. Lah. Sure kan bambar kana baik kana bambar kana pa. Eh, squad. Oy, Palit ka mangga. pila man eh? 100 ra. 100? 100. Gisra. Ah, bali po na, Jess. Noy pinta. 5. Ah, bali po na 5 na labihan na be po na. 5. Noy pinta ra lagi. Inyo ara bito ng punuan, inyo ara ng mangga. Bisan pa noy pinta lagi. 5. Hala 5. Ano na yan? Oh. Ya. Hmm. 5. Tamat. David! Aya. Matay angkol lang yun ko, nanganak ra kong ate. Congrats day dito. Matay lagi. Tuod ba? Sa may mga dili ang ipakaon na ng bata? Kuan kang kawayan, graba, hollow block og motor. Kay dili mo sila katulon pa anak. Hoy! Ge. Lah, huy. Ano sa muli, huy? Tuyapan. Tubig. Huy. Bakod. Oh. Nan, balita pino, cancer sa atay tungod ay siga inom. Di gini maayo na magsigihinom gidi ay. Maoroy mo ba hindi nagigumuinom? Mo nang ako ani mo undang nagyug ko. Undang na pudi kag inom di ay.
Undang naglantawg balita. Kamatay yung inom. Kamatay. May magkuparihan ng ilang atay kay mga wek. Kanila mga atay. Mura man og mga atay sa manok. Hala! Pagkadako kay ana ah. Usa man naman na ba? Ang Naunsa mo ba? Usa mo ngalan na di ba namamaak? Tilan. Ako sa dayon ilang tao? Mura mo mga buang. Litses, sumbagay ta. Okay, sumagay magkaka. Ay, wala day kay kamot. Sorry kayo, di man day ka kapanumbag. Hoy, buhay ko ba? Hoy! Hoy! Hoy, buhay ko ba? Maloy! Isa, babe. May isa ko, babe. Babe! Babe! Asa ka? Babe! Asa naman ka, babe? Hi, gwapa. Hey, hello gwapo. Unsa may ato? Pwede ko mga number? Sure. Ayaw number. Di araw man day ka. Di sa man day kagikan. Biga na po ka ha. Tara